hugot ba ko sa pagsakay mo sa kuha, ma'am? Wala jud ko nagbinuang ya, basta kay mo sakay ra ka. Pre, sakay pasayro nga. Ulan-ulan man. Mau gani na, upat kalarga ba? Sige lang, pabatabot sa takay. Sayo pa man pod. Gani, taas pangadlaw. Napa kaya yung motor sa terminal karon mo? Wait daw, akong silipon. Pre, pasayro na. Ala. Pre, kisa kayo na una katurno, pre? Aw, imuha dyan na kay ikaw may una nakaturno. Tama din, no? Alanganin, mag-isa, pre. Pabot sa kong isa. Yan na, masayro mo? Ay, Oh, pre, sure ka? Napasayro ni? pre, sure ko nga pasayro na pero di ko sure nga naligo ka. Agay! Ala, kaya pa mong guro ni? Kinsay torno sa inyong duha? Ako dam ako. Ikaw di ay torno? Ingani mo itong motor sa akong uyab ng ibinuangan rako. Dam, okay ra dam, paabot tag isa? Kanang, pwede dili lang ko sa imuha mo sakay, sir? Kung sa'yo nakita ni mo nang mali, dam? Ang motor manggod ni mo, sir. Malan man eh. Branded, why batsi? Ayay ka pre, murag variable. Ay, kani, kay simple lang og motor. Dam, tanaman ka. Pwede sa imuha ko mo sakay? Pre, nga di mo na masakay sa kuha. Pugo ka balo pre. Mas maayo pa ning simple lang og motor kay di patapasakitan. Unsa to ko nadunggan? Final na nga ikaw akong angkasan. Pre, dili pwede ni pre nga imo kong lagtawan. Ya, unsa man to na nga ako may sakyan. Tara dam, asa man ka di sa bakan o do sa likuran? Bisan asa basta imo lang akong ampingan. Sige, ali, tara. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong Aw, hugot ba ko sa pagsakay mo sa kuha, ma'am? Wala jud ko nagbinuang ya, basta kay mo sakay ra ko. Sige na ya, tara na kay kaulanon. Insultuha trabaho oy.